Usa sa mga mountain barangay sa siyudad sa Sugbo gibisita sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels gaganina nga buntag. Ano ang report? Kayo saman nga bukirang barangay ang Busay sa Dakbayan sa Sugbo. Hinungdan nga daghan sa mga Sugboanon dinhi ang nanginabuhi pinaagi sa agrikultura. Di mo mino sa usa ka gatos ka mga mulupyo sa barangay, ang excited kay sila ang giduaw sa GMA Regional TV Barangayan. Ang uban kanila, galakaw pagikan sa bukid. Usa kanila si Jincris Caballes, 41 anyos. Ang ilang lugar, ana nahimutang sa landslide prone area. Tuig 2017, dihang gideklarar kini isip high landslide susceptibility rating sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB-7. Nabalaka siya kay matagbunok sa kusog nga uwan, muli ko sabang yuta. Busa na nawagan siya nga unta, mahatagan sila og pagtagad aron matabangan. Mapasalamato na sab siya sa mga regalo nga iyang nadawat gikan sa Kapuso Network. Pila na katuig kanang gi-rescue gyud mi dinha. Sa una gikuanan mi og PC. Oh, nya muto siya hangtod karon pahawaon na mi. Naapil gani ko aning kuan bisan og ginagmay na naagihapon mi nadawat. Malipayo ng barangay kapitan. Kang ilang barangay ang gibisita sa GMA Regional TV sa Barangayan. Kanang hinabang, no, bisan kanang ginagmay lang, pero dako na kaayo ning tabang namo diri sa Barangay Busay kay tungod kay karon pandemic. Giapod-apod ang mga grocery packs sa mga mulupyo. Nagtinabangay pag-andam niini ang mga regional news teams ug anchors sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas. Ang GMA RTV Balitang Bisdak. Ang distribution team kauban ng mga private partners ug sponsors ni siguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocol sama sa pagsulob og PPEs, face mask ug face shield lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Ronnie Ariosa ug Rod Prado. Ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.